May order si Bador, guys. Pagwapa daw ni. Mga papaya soup. Dili halinon sa inyo? Halinon niya ko. Sana kung naitindahan ka pa. Lagi ba? Nag-abang ka mo, oy. Asa ato? Hawaan naman kung among giabangan sa una ba. Ihawa nang nag-abang. Na po nag-abang. Diretso. Akong taplano ko, ay mo abang, ako magtinda. Diretso man, namay nanginahang lang balay. Mogi. Ikaw na lang kay sure naman to. Pero lang to kay kada bulan. No, pulos na gini. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Abi mo pulos papaya. Iguba ni mo tanan na. Saan pagkargaan na ron? Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To. Business ni Tiyo. Hmm?